PAGASA Visayas, mipasidaan sa masinating taas nga heat index sa Sugbo ug sa Central Visayas atol sa pagsugod ng unya sa dry hot season. Gipanglantawan nga masinati sa Sugbo ang 36 to 42 degrees Celsius nga heat index sa buwan sa Abril. Samtang anaa sa 37 ngadto sa 44 degrees Celsius ang posibleng masinating heat index sa Sugbo pag-abot sa buwan sa Mayo. Gani bisan kung wala pa hingpit nga i-terminate sa PAGASA ang amihan season, apan nasinati na sa Sugbo ang 40 degrees Celsius nga heat index niadtong Marso 13. Gibanabana sa PAGASA nga sa sunod semana, opisyal nang i-terminate ang amihan season nga mo'y pagsugod na usab sa dry hot season. Samtang subling pahimangno sa PAGASA nga mohimo og mga pamaagi aron malikay sa posibleng heat stroke o heat stress. Sama sa kanunayng pag-inom og tubig ug likayan ang direktang pagpabantang sa init sa adlaw. Unang-una, we have to likayan kining between 10 a.m. to up to 4 p.m. kana diha nato usually masukod ang taas na air temperature and also the heat index.